yang mensahe ka no. Amo lang ito kamahan. Ang imong punong bala ng kamahanan, mga ko rin ako kinabuhi. Bumito kami niini. Na Lord, kung wala ang imong punong sa akong kinabuhi, dili ni makaya kanimo, dili ni makatong sa pagkidugma kanimo, dili makatong sa pagtakod kanimo, kung lupaw sa tanan, dili makatong sa pagsilbi, kung paghatag pagbalik sa akong kinabuhi kanimo. Muna ni kabuntago ng hagyo kami kanimo nga imo kaming tabangan. Puna kami sa Espiritu Santo, Ginoo. Imo ang muhatag siya sa laputan sa matag usa o kaalam na amo ni ma-apply, makinabuhi ay imong pulong. Dili lang uta kami mahimong mga katawhan na kutod sa pagpaminaw, kundi makatawhan gayon na maminaw o buhaton ang imong mga mensahe. Kaya imong mga pamaagi, Lord, maayo ug labaw sa tanan, makapahimuot kanimo kung ikaw mahimaya sa among kinabuhi. Kung nasayod kami sa iyang, ikalipay mo ang among kinabuhi, manalangin ka. Mamahan ako ibalik ka ni mo tanan ang mahimo, makapot, madawat, minikapuntagon, sa imayan si mungalan, pinagi ni Kristo Jesus. Amen o Amen. Ang title na ko is The Virtue of Self-Denial or ang hiyas sa pagkalimot sa atong kaugalingon. Self-denial pag dumili sa atong kaugalingon. Sa atong naibawaan, sa previous chapter, nga si Pablo, kung kasama na to sa Kapitulo 8:13, nagsulti siya ini nga ang atong kagawasan diha sa Ginoo, ato gayong himuon nga mabinantayon. Dili ta mga tao nga kay nagawas no na ta sa salaw sa matayon nga ato na lang yaman-yamaan, binuangan, o basta natin na ito tagagbili ang atong kagawasan. Kung dili, magbantay gani Ginoong ta nga wala kayo'y tao nga madagma, way may tao nga ma-discourage sa atong kinabuhi. Kailang taon magita, tanawon magita sa ubang katawhan. Kung naglakaw magita, sumala sa atong giingon na nakailatan ni Kristo Jesus. Nga, minun ta nga, nakailatan ni Kristo Jesus, o si Kristo na nato, sa ta, Kristo hanon, sa ito pa, Diyos, ang mga tao nga, Diyos nun, apan dili religyoso. Okay? So, naluwas ta, pinagi sa grasya, pinagi sa Biblia, pinagi sa pagtuo, diha ni Kristo Jesus lamang. Tinigtanan sa kamayan sa iyang ngalan. So, atong tanawon na, ang Kapitulo 13, ningon siya nga busa, Kapitulo 13 sa Kapitulo 8, 8:13. 1 Corinthians 8:13. Busa ko ng pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon. Dili na gayud akong mukaon o karne, aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon. So ako malikon ni, wala pasabot nga dili na mga karne, kundi ang punto niini ang mga karne nga dihalad nato sa mga Diyos nga kung hatagan ka o bitahon ka, sa imong buhaton. So, resulti din nga, kung doon ay mga Kristohanon na makahibaw o makakita, nakita sila na ang dihalad nito sa mga Diyos akong ikaon, basig pandol sila, basig makunaw na sila nga, okay na mo padayon mo sa akong kabuling mo reliyon, e mo may surya ha, pwede naman day. Okay? Nga, mukhaon ka sa mga karing nagdihalad sa Diyos. So, ipakita ni Pablo din nga ang ilang Diyos, dili gamahanan. Kung ikaw nung dili ka, di na mo ay makapahimon mong Diyos nun. Pero ang iyang ipasais din niya, ang iyang ipunto din nga, ang imo laging kapilian sa matag adlaw-adlaw, sa imong desisyon sa matag adlaw-adlaw, mooy makahimo nimo Kristo hanon. Kung kayo ang imong desisyon, makasakit, makaangin, makapadagma, makapaluya sa ubang mga katawhan, then wala ni mo higugma si Kristo, wala mo higugma ang isig ka tao. Labi na ang imong igsuon ni Kristo. O na ang akong desisyon, imong desisyon, himuon dyan na nato nga, una sa tanan, giampo. Okay? Unya, kung imo ka na nga desisyon, sa dihang mubuhat na ka, hindi mo tag-desisyon, walihok na gani ka, mubuhat na gani ka na, walay tao nga luya. Way tao nga sakitan. Way tao nga dagma.
sa iyang paglantaw o paglakaw sa Ginoo. Kundi ang akong buhaton makapalig-on sa matag Kristohanon. Mga ginahon na. Do na kay responsibilidad sa matag usa. So ayaw pag imong desisyon may mo imura. Manang masuko ko sa mga desisyon na baliko kayo, maglagot jud ko. Kaya nga naman, in the first place, bisakit ni mga maratawhan. Ay labi na kung wala tayo pa hinuso ni ini. Apan si Pablo din hikaron sa chapter 9, kung mag-continue tanini kay nga ako ani was to bring out a certain defense last time. Pero padayon ta si Pablo, iyang gigamit ang iyang kinabuhi isip ilustrasyon sa mga hiyas o mga kinaiyahan nga kinahanglan naa ka. Dili lang tungod kay full-time minister ka, dili tungod kay gitawag ka full-time sa Ginoo, kundi dili tungod kay Kristohanon ka. Iyan ang kinabuhi ang iyang gigamit. So ning ka niya, si Pablo pag pastor man siya rin maginarna, kami dili. Dili maigsunan, balikon rin ako rin. Tanang mga punto o mga butang na di mo ng Ginoo, magdumili ka sa imong kagalingon o kalimtan imong kagalingon o exercise mo sa imong kagalingon, mga butang ni na dapat imo o akong imuon full-time maka o dili full-time. Pero, bag-o maka o dili bag-o sa Ginoo. Or, kung mapadung pa ka sa Ginoo, padyo kay klaro sa Ginoo, then huna-hunaan, kaya ang paglakaw ng Kristohanon, dili imong kusog, dili imong pamaagi, dili ang imong gusto may matuman, dili ang imong pagbati may muiral o magpadako, kundi ang gusto ni Kristo Jesus. So, iyang ipakita rin sa mga taga-Korinto na willing siya, andam siya, mo exercise, mo practice sa pagdumili sa iyang kagalingon para sa uban. Iyan ang i-practice kaya nakit-an niya ang balaan ng Diyos. Kaya iyang nakit-an na mauni ang balaan ng Diyos na pasaylo sa akong mga sala. Ug angay ng Diyon nga kagipasaylo naman ko asa tong utang kabubuton ka Kristo. Mana ko si Kristo ra gyud ang ato yung tagaan sa atong utang kabubuton. Kung siya gyud atong halaran sa atong kinabuhi, kibaw mo maisunan ninyo ninyo. Masapyat maganing ka, minos kaayo. O masipyat magay pino kaayo nga di na kay makita ang imong masipyat ang imong sala. O ang imong kinabuhi, mahimong encouragement, mahimong inspirasyon sa ubang mga katawhan. Now, di ba kung ganahan nila na ang may mukang inspirasyon? Di ba? Ganahan ta, di ta ganahan may mong inspiration. Ay, pero magkakaku, ay, pastilan. Di ta ganahan na, di ba? Ganahan ta gamang, duta dyan, ano niya, ganahan dyan kumaprahan na niya, eh. Ano ba? Duta, kaysa, ay, paita sa ano niya. Uy, dili tagana na, correct? Okay, so, kay mag-istorya ang mata ni ining virtue, okay? Ano sa may meaning sa virtue? Virtue or hiyas sa Cebuano is maayo nga o kinaiyahan o moralidad o maayo nga batasan o resulta ni sa usa ka butang nga nahitabo nimo. Mo na ang virtue. Okay? So, when sa tao sa meaning moral, ang moral is concerning or relating to what is right and wrong in human behavior. So, may kag moral quality ang virtue. Sa to pa, usa na sa kakinaiya nga mahibaw-an nimo sakto ba o sayop na kinaiyahan or batasan. So, napagani itay nilad nga batasan ang imong moralidad perting busa. Or imong kinaiya o pa kay naman sakto. Mo na nga, doon na yun tayo, responsibility. Like, 3 days may nag-seminar no, about biblical counseling. Yan, naglaong ko nga, makahimo ko nini sa Cebuano. Ako niya ning mapasa ninyo God willing. Okay, paday ko, kalimot ko. Matranslate atong Cebuano ay ng mga materials niya para kibaw mo, ay makilalan mo, ma-equip niya. Kamu mismo kibaw mo tambag sa inyong kawalingon. Una may mo tambag sa uban, dapat ikaw nakalakaw na kanya na, nakahin mo na ka, okay? So, di balik-balik yun nga do,
Nga mo sa natong sige balik-balik din he, nga musugot kag sa dili, nakoy labot nimo, nakay labot nako. Nakoy akong business, akong pati ang tapanginaw sa Sibanos, negosyo, akong kalabutan ang imong kinabuhi o nakay kalabutan sa akong kinabuhi. So manandili ta pwedeng ija-ija o ako. Di ta pwedeng pero wala tayo pakialamay sa matag usa. Kinahanglan di ta magtudlungay, magbadlungay, magtambagay, sanay-sanay ka, kanang mag-practice ta, mag-training ta. Manang ayaw kalimti ang 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 kay ang bala kasulatan usa God breathe God breathe tanang sa Bible ito ba mo translate sa God breathe ang tanang kasulatan gihoy-pan ang tibo kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. 17 sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanan maayong buhat. So, kani mga igsuunan, naatag-ani ang Ginoo kanato karon is musaway, mutudlo, mutambag, o mo bansay-bansay kanato aron tama himong masangkap ug lig-on nga mga Kristohanon. So, tanaw nato dinhi ang upat ni siya ka points akong itukion pero debiling sa sunod na duha lang ni kabuk ang atong istoryahan. Tanaw nato dinhi ang mga butang nga sa iyang kagalingon, iyang gilindan, iyang kagalingon, iyang gibutang sa daplin ng mga butanga sa iyang kagalingon. Unsa man yung mga butang nga gi-give up sa mga pa, sa diyan imong kalimtan imong kagalingon, nakay i-surrender sa Ginoo. So kaning butang nga i-surrender ni Pablo, duha ni kabutang akong tanawon is ang iyang maayong kinabuhi. O gigaduha dinhi nga tumakitan, iyang gi-give up or gi-surrender sa Ginoo ang maayo kanyang income. Okay? Maayo niya nga pangwarta, gi-give up. So mo ni mga butang igsunan nga nag-andam ko nangayo ko nga unta kung ang Ginoo manuktok kung nag-igsulti nimo nga may mag-give up na, i-surrender na, andam ka kamubuhat ni ana. Kaysa dihang pangayon sa Ginoo nimo, kung sa ipuli niya, mas maayo, mas nanindot. Pero kung watay pagtuo sa Ginoo, lang sige na jud kag kumpayot din na. Okay? Lisod jud ang kinabuhi. So, nag-hope ko makakatuon tama nang marita sa Corinto 9, uno nga to sa 24 ako basahon. Nagsulti siya, dili ba ako usa man katawo nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Ginoo? O dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Busa tuod kun alang sa uban dili ako apostol, nakasiguro ako nga kamo nagilakan ako nga apostol kay kamo mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sabay na ko sa mga tao, tubagon ko sila. Wala bagod ako ikatungod sa pagkaon ng Panginoon. Wala bagod ako ikatungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panahon sama sa gihimo sa mga apostoles o sa mga igsoon sa Ginoo ug ni Pedro. O si Bernabe ba ang ako ang kinahanglan magtrabaho alang sa among paginabuhi? Kinsa may sundalo nga nagsuo sa iyang kaugalingon samtang nagalagad sa kasundaluhan. O mag-uuma nga wala mukaon sa mga abot gikan sa iyang uma. Usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulo sa gatas nga gikan sa iyang mga hayop. Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang kay ang balaod man nagsulti usab niini. Mabasa na tong balaod ni Moises nga gingon, ayaw hikti ang bakba sa baka samtang mag-iok kini. Mga baka ra ba ang gikahingawan sa Dios? O kita ba hinuon nga gipahinungdan niya niini? Isulat kini alang kanato. Ang nagdaro o nga ang nag-ani nagtuman sa ilang katungdanan o naglaong na makadawat sa ilang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhan ng mga binhi, diha ka ninyo. Ikasakit ba ninyo kung muani kami gitanon na kaayuhan gikan kaninyo?
Kung ang uban may katungod sa pag-abot, niini gikan kaninyo, dili balabaw pa kami nga may katungod. Apan wala namo pahimusli ang maong katungod. Dianto sinuon namo ang tanan. Aron walay makababag sa pagsangyaw sa may balita may tungod kang Kristo. So walay duha-duha na sayod kamo nga nagalagad sa templo, nagkuha sa ilang pagkaon, gikan sa templo, ug kadto nag-alagad dito sa halaran, may bahin sa halad. Sa mausa nga paagi, ang Ginoong nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita, magkuha sa ilang panginabuhi gikan ni ini. So si Pablo karon duha ka buok self-denial, mga butang nga gikalimtan ni Pedro o ani Pablo o iyang gi-surrender nga to sa Ginoo mao kini nga iyang maayong kinabuhi sa verse 1 to 5. So ningon siya dinhi nga apostoles ko. Nakakita ako sa Ginoo. Kamo ang prueba sa akong pag-apostol. Kamo ang prueba nga ako giusab jud sa Ginoo. Kay nituo man mo nakikita ko sa akong kinabuhi o nasabtan ninyo ang mensahe nga akong gihatag kaninyo. Apan dunay mga tawo nagsigsaway nako. So gisaway siya una sa tanan nga dili siya tinuod apostoles. O gisaway siya sa iyang mga gipanudlo o gisaway siya sa iyang pagkinabuhi. Nakaroon, mura siya o pulis, si Pablo, nasa siyang tsapa, kuha sa siyang tsapa. Mo ni akong credentials. Ngayon sila nga, di ko sakto, dili ko may mga apostoles, dili ko may mga pastor, umuuni mo na, usapay lang mga sulti, maliba. Ngayon siya, pakitaon ta mo sa akong mga gihimong sakripisyo. Kani mga sakripisyo magigsunan, maod yun ni ang makapahilom sa mga bakba ng mga pataka o pasangil. Kaya ang sakripisyo sa usaon nimo, mahimo ra man gyud na sa tawo nga tinud-anay nga nakaila sa Dios. Kaya ang minit nga magtotoo, mo sakripisyo ra nagkadiyot. Correct? Mulubad kadugayan. Pareha mga sinina nga dili tinuod, mulubad. Pero kada mga tinuod, mga maay nga klase, di na mulubad sa panahon. So, ang consistency, ang imong makanunayon, pagbuhat o usak ka butang, mao'y makapaproyba nimo nga nausap ka. Amen? Kaya dagang man mga butang nga itong gigibab sa Ginoo sa dihang nakailata kaniya. Correct? Apan, kani ato makita nini nga gi-give up o gi-surrender o nagsakripisyo si Pablo. Kibaw ko nga mabutang ni nga kadaghanan lisod buhaton sa uban. Example. Nihatag daw og sakripisyo sa Ginoo atong i-surrender atong libakira sa patantalang atong pagkabakakon. Makinayahan mo na kapatid sa Diyon, no? Atong surrender. Nagpalainon ta kung nag-surrender. Nagarilita atong nag-surrender. Kasi mga bisyo-bisyo na to di atong i-surrender. Okay ra na. Kung sa diyang pangayuan ta sa Ginoo, sa mga butang nga ato gayong gipanginabuhian o ato gayong pirmi giatiman sa matag adlaw-adlaw mao atong tiyan nganha na malis nganha na sa makita ang imong tinuray nga pag higugma sa Ginoo kung andam magyud ka mo surrender ning mga butang na. Kasi Pablo din hiningon ningon siya sa 3, kung sawayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala pagod ako'y katungod sa pagkaon o pag-inom. Kaysa dihang nanaka sa Ginoo, susihon o tanawon sa ka, sa imong mga pagkinabuhi, may tungod na ining mga butanga sa imong gikaon o sa imong giinom. Nanihiman ta mo yabo permi ang tao kay ang tanang tao sa kalibutan nagsilbi sa ilang tiyan. Ang ilang Diyos, ilang tiyan. Sa dihang ikakibaw mo kontrol sa imong gikaon. Ikaw lagi, Diyos, nambok lagi ka. Nanambok ito ko. Huwag kay kontrol sa imong kaon. O, ni-increase yun lang akong appetite. Okay ba mo gano'n sad? Nagsisan akong exercise gano'n. Nanay ko'y problema sa waiter. Mana siya. So, naman ako, din ako mukhaon niya sa pila kaadlaw para kung mukamay. Tanawon na ito, tipa sa kamay niya. Pero grabe ang appetite, grabe dyan. Mura ka baba, mura ka namin sa iyong pasok.
Exercise ko, maghihapon siya. So anyway, dahil sa siya akong pagkatambok. Kung pagkatiguan ka, manambok sa ka. Okay? Usa na sa mga excuse sa mga doon na edad. Pero, ang ato ni magsunan is, kibaw ka mo control. Dili na ito himuon nga ang atong pagkinabuhi ng kinabuhi may tungod lagi sa kaon, may tungod sa akong imnon. Kaysa diya kung ang tao pasakripisyo ni mga butang nga, kisi-kisi dyan ang kadaganan namin. Kisi-kisi. Now si Pablo, tanaw na ito yung kinabuhi, para atong matanli ang atong kinabuhi. Diyan niya. Ngayon siya din nga, gawas mo na ko diya sa Ginoo. So, sa may yang ibot ipaksa ko sa iyong pagkagawas nun, sa sala o sa kamatayon. Now, kanina sala na naa kaniya, nawagtang tungod sa balaang espiritu na nagsigig trabaho sa ikawalimod. Dino namin kinsa'y makausap di mo? Kinsa ginawa? Asap siya nagtrabaho ni mo ron? Singkasing-kasing. So, manang why sala? Why bisyo? Why bisag unsa nga di na tumapungan kung di ka mahal sa Ginoo? Okay? Like ako, alam ko ako ay kapasagdan, burot pa kaya ko ano eh. Kaya kung ba palamian pa dyan sa ikaon, pero may nga dyan ko, Lord, tabangin dyan ko sa kong appetite. Kaya kung dili Lord no, mas buburot ko sa kumamot eh, ana na tayo kong dre. Tinod, kung akong pasagdan ang sani ka ng paano yan na ako lawas na murag doon na yung mga dili mauna sa akong sulod na mga akong appetite ng grabe maayo niya plus dili kay ko exercise kay maluyang ako talay maluyang ako ya samot ko katampo kay nga naman katulad what a month ago siya ko higda pero sa katay ko matuko dito sa ko gutom bahala gutomon ko higda dito ko desan ko may sa akong tiyan bahala na tiyan na diya di ko mo pamando niya kay akong kakapoy di masaktan so in short kay isunan di na ko mahimo akong mahimo. Kung di na ko makontrol akong kagunimo, kuha ang talang espiritu. Kaysa ako lang bagay, before tamarin Pablo, atang kita buhing example. Pwede ko na, sige kong ikla, kung rason ko, inani mo ko, mauni, mauna, sige ko kao. Pwede na ako irason na, hindi na ako mabuhat, umuli ko. Pero mga ito ko sa Ginoo, ay katubuti ng minani na lang ko, Lord. Yeah, over the years, sige kong inanak, luya. Okay? Nya, karon pa na naklaro jud nga nay depictor, pero di pa kay grabe ang akong waiter. Manang balay maluyan jud ko, dali. Nya muna sa ko nga tungod kay tiguan ako. But ang akong example ni nga insulti ko sa akong ginabuhi is every day. Every day. Mga yun ko sa Ginoo, tabangi ko, makabuhat ko sa imong gustong ipabuhat. Tabangi ko nga doon ako'y kusog sa akong pagkabuhaton. Kung Lord, kung yun na yun ang lawas na di na yun, na mo kabantay lang kung saan mo kalito. Dahil akong ikon, daga na ang labad sa uon niya, mahuwak niya, bukati akong ipag, higda na siya ko anak, di na lang siya ko makalabi. Bisag pag nagbasar ako, imagine ka, nagbasar ka, nagtuon na ka, gikapoy na ka after 2 hours, tuyo kang imong utok, nagdagdagan na imong utok, kung ang imong kasing-kasing sa imong gibasa din, gikapoy na ko, mag-pray ko, pagpayo ko. Naman ko, Lord, ayaw ko paghinapa, balibog, Lord, kay ikaw man ko kilap, pwede na ko, umaan ko mata. Kay kapoy, kajud kayo, lawas, kukwa na ba ka nang iko na ba, kaya lawas din na ka, agwanta sa mga kanan, sa hindi kami mga espiritual na bisag sa espiritual ng butang, hindi na ka agwanta. Okay? So, ang emotion, ang feelings sila ng ego, Lord, ayaw na ni, malibog, Lord. Masuko ko, Lord, ayaw sa kayo kumasuko. Lord, kaya nang bilang ko, ayaw sa kayo kumahila. Lord, kaya igo sa akong lawas. Hindi ko kalihok. Kaya di ko ganaan, because buhay pa ko imo ko, imo mo nga marag invalido. Okay? So, kung ano mga putang na, may example na ko, kung wari ka sa tinabuhay ni Pablo, nga ningon siya na, kani nga kagawasan, nahimo lang ni, nagawas na ko sa tanan, nga mo, kung payot na ko, apil yun nga ni, posibleng ang sakit siya kinabuhi. Pero yun siya nga, pero akong gigamit ang kagawasan ni Kristo sa pagpamuhat gayon umayo pinagi sa pag-surrender. Sa ilyabi ani? Surrender. Sa ilyabi? Surrender sa kinabuhi ni Kristo. So ako anis,
Ang sala ba, diya si mong kagalingon, husgan pa? O si Kristo ang masusgan? Kaya kung ang sala, mas husgan pa sa imong kagalingon, huwag di mong isurrender imong kagalingon. Buhi ang imong kagalingon, si Kristo ang patay. Dapat patay ang kagalingon, si Kristo ang buhi. So, nag-ampo ko nga ato kitang isurrender, tinubukan kayo every day or every situation na mao sa atong kinabuhi. So, ngayon si Pablo din nga, gi-give up na ko ang akong mga maayong kinabuhi. Kaya nga naman, yun sa man niya pag-give up, mga mga butana. Kaning Korinto, tinumdumin ni, modern Greece ni karon. Ya ang Corinth sa unang panahon, vibrant kayo, kan buhi kayo na syudad. Nindot kayo na syudad, buhi kayo. Sumurap tayo nung kamanagod sa central yun sa city, ang church, wherein ang daghang magkatawhan, daghang kayong mga tentasyon. So, iyang gisulti din hina, ang iyang good life, iyang gi-give up. Kung sa man good life niya ang atong tanaw, one, ang iyang pagtuo. Sa unang panahon, ang iyang pagtuo, nakahimo niya na nilingid ka siya nga tao. Kaya makamugod siya, huwag ipitagsa sa akong pagkapari. Nilingid kayo ko, tananay mo na ko. Kaya gawas nun na to. Gawas nun na mga butang. Prago sa reliyon, ano man ang uban, makahimo mas everyday mo sa simbahan. Okay, kita ngali sa una. Ano wa man tayo absent sa itong mga tulungan sa una. Ya, di man ito tinood nga Diyos. Ya, karos mga tulungan sa Ginoo, ano, Bingura o Bernis ra, di ta kabuka. Nga naman na siya. Kay mas grabe atong pagtuo sa atong daang relihiyon kaysa pagtuo. Mo sa na si Pablo. Grabe kayang pagtuo sa daan niyang relihiyon. Kung sa dinhana, walhin siya sa sakto o tinood nga relihiyon. Ang mas grabe sa siya ka, dedicated. Dapat maparehas ang Pablo. Inana siya. Pagbali niya, mas grabe pa ang iyang kayo. Diha na yun sa Ginoo. Nakita niya lagi ang balaan o ganghanan ng Diyos. Kaysa iyang ganing daan na pagtuo, iyang maganing gipanggukod ang mga para niya na sayo. Kaya mga na-board again, sayo ko ni sila, iyang gigukod, iyang gilutos, iyang pamatsyon. Parang ningon siya sa 1 Timoteo 1:12. 1 Timoteo 1:12. 1 Timoteo 1:12. Sa likod, ningon siya, nagpasalamat ako kang Kristo Jesus na atong Ginoo, na naghatag na ko kusog alang sa akong buluhaton. Ipasalamatan ko siya kay iya man akong giilang at tapos ug itudlo aron magalagad kaniya. 13, nato sa 15. Kaniadto ako siyang gipasipatan, gilutos o gibugal-bugalan apan ang Dios naluoy kanako kay dili pa man ako magtotoo ug wala ako masayo sa akong gibuhat. Kung gibuko sa atong Ginoo ang iyang nahigaping grasya nga ni kanako, ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug ugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod ay dawaton ug tuhuan sa hingpit ang giingon nga mayan si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa makasasala kung ako ang labing daotang kanila. So ningon siya din, ako ang pinakangiliad. So tao ni siya may sunan, nabisan sa iyang pagkahalang doon kaniadto, nahimo siya tao nga nagpaubos o maayo kay para niya daotan siya nga tao. Mas ngita sa nato sa 16. Okay. Matong na 16. Now, Galatia 1. Atras. Ano pa doon sa tubangan sa Biblia. Galatia 1:11. Galatia 1:11. Nagsulti si Pablo mga igsoon, tuguti ako sa pagsulti kaninyo niini. Ang mayong balita na akong giwali, dili gikan sa tao. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa. Walay nagtudlo kanako niini kundi ipadaya kini kanako ni Jesucristo. Now, present. Nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa timuan sa mga Hudiyo kung gilutos ko sa walay ko kaluoy
ang iglesia sa Dios upihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. So nisulti siya dinhi usa siya kang ilaad kaniadto o usa sad ang nausab niya karon. So dili na siya maglulutos. Dili na siya ang katong masani muwali against ni Jesus Christ. Pero gawas ni ana magigsuonan, iya magi-surrender ang iyang unang pagtuo. Iya na jung surrender ang iyang daang pagtuo. Di lang ni ana sa iyang pag-surrender sa iyang daang pagtuo, dinumdumi, influential kay siya. Gamhanan kay si Pablo niya, do pari siya. Okay? Ilado siya sa mga dagkong mga pari. In fact, siya ang ituboy ng mimungilnig sa kaya nga pari. Sa ito pa, saka pa ito iyang rangko. Ilado kay siya. Kibaw biyata kaya mga pari, biyata sa una, sa kita sa una, no? Kung kita tagpari mo, hindi mo ba, mga pa, tamagista silang tigil, kaya ka na ito, balaan kayo sila, pasasala rin kayo sa. Amen? Yes. So, mauna siya. Nga, gawas pa ni Ana, na-influensyado siya, gamhanan siya, for sure, na siya daghang mga kwarta. Mayo ang niyang kinabuhi. Na siya good life. Labi na sa kaon, sa iyang imnon, may mo niya, ano man, may man siya o income. Okay? Unya gawas niya na, pwede siya mamili sa bisag kinsang babae nga gusto niya, may mo asawa. Kaya nung lumibiya, kani ato bisag karon ang kadaghanan ngayon kaya sa uban mga asawa kay kaya ang asawa himo trophy himo ra gilingig kay ano bapa kay mga asawa gilingig kay mga asawa himo trophy sa ilang pagka-ngilingig kunuhay nga lalaki na ilang nadaog o ilang yung napahumok ang kasing-kasing ng bayhana na mahimo kay ito ni Pablo pero kini mga butangan di man siya balik ta sa mga Korinto di ba siya di ba ko ang ayan bukaon wala ba ko'y katungod sa pagkawang pag-inom? Wala ba ko'y katungod sa badalang asawa ng Kristohanon? Sa akong mga paglakaw, pagpanaw, uban sa apostoles o sa mga iso ni Ginoo ni Pedro. So iyang gitandi din hinga, kini mga butang na iyang gi-surrender. In short, para ni Pablo, bahala na ka Lord ko, asa di mo buhaton na asa ko magkakaon. Pero hindi ka mata na ko, dili na may akong intensyon. Matag-matanan ko ang akong kinabuhi sa matag adlaw, akong ihalad nimo ug bingon ko nimo gamita ko asa ko nimo dadon. Gamita ko Lord asa ko nimo sasangyawan sa imong mga punong. Asa ko makakaon ikay bahala na. Unsay kong imnon ikay bahala na. Asa ko makahiga ikaw na bahala niya na. So si Pedro, si Juan, si Pablo, magkabahala siya diha ni Kristo Jesus. Na magsunan dapat mo na itong kinaiya. Di kay kamata na ito ng mga tao sa imong kaaluno, sa imong kaaluno galuno. Kasi dihang ato muna-una pa gani, unsay akong madawat, unsay akong para sa akong kagalingon, then wala din si Kristo sa akong ginabuhi. Kaya pagmata yun na ito, mingon na ta, thank you Lord, kabuntagon, nagpasana ka, nangaliya na ka, nagampo na ka, nagpatudlo na ka sa Ginoo, labas na rin ka, gamita ka. Gamita ko. Namo mo na ang atong kasing-kasing. Everyday may mga das ng gamit ako, Lord. Asa man, Lord? Kinsa man, Lord? Mao ba na? O, ngayon ta, Lord, ay sa subo ang Lord, hakin ako buhatong mas maayo. Para ninyo. Wayan sa Lord, hakin, bisik kay ko, Lord. Hindi ka humana lang, Lord. O, mga lagad ko ni Lord, magpagamit na ko ni Lord, kaya ako mga anak, nangaminyo na ni Ginoo, na nasa ilang kagaling pamilya. Ngayon, di ko ni mo, pika. Kaya kung wala ka kahimong pag-give up sa imong para sa imong kagalingon karon, di sa di ka maka-give up sa imong anak o sa imong mga apo. Kaya una sa tanan, mahimo kang yayas tanan mga apo. Kung mahimo kang ang imong gamot, nag-amis sa imong mga anak karon, mas kudupa pa yung kamayo, mas kudupa pa yung kamayo, kaya daghan na kayo nagsalig nimo. Napay, nangasawa lagi akong anak, wasay trabaho. May daghan kayo silang anak, so na ako nagsamig ang tanan. Samot ka. Kung di ka kipa mo give up sa mga butang personal, di ka ni mga butang personal mo na, amen? Personal mo rin mga butang, hindi ko si Pablo akong i-give up ka na kung kaong din na ako importante. Akong inon din na importante. Maminya pa kung dili, di na ako importante.
Ang importante niya, mahimaya si Kristo Jesus. Ang importante niya, nga ang Ginoo, ikalipay niya ang akong kinabuhi. Magsunan, this should be the kind of frame of mind na naa ikaw ako. Dapat ang akong muna-muna, Lord, lipayon ikaw. Saan mo, Lord? Saan may gusto niyo mabuhat na doon? Tuwag ibuhat, ginatag ang Ginoo buhat mo nimo. Nagpadayon sa imo, adlaw-adlaw, ang kinabuhi. O magpadayon ka, nagdili ka, maoy matudluan o makumpayutan o ikaw ba may ma-influensya sa mga tao ni kalibutan o labas sa tanan na magsige na lang sa kalanday may kasunan. Nay panahon sa pagkabuhay, nay panahon sa pagtrabaho. Balansihon dyan ang imo. Amen? So, gawas ni Ana, si Pablo din hiningon siya na akong i-give up o surrender ang material compensation. Ito pa, panalapi, panginabuhi mismo, iyang libuhian. Marami mo siya sa size. Si Bernabe na ba ang ako, kung ako ang kinahanglan magtrabaho alang sa among panginabuhi? Nga maingon man siya, niini magsuunan tungod kay si Pablo o si Barnabas. Okay? Sa dihang maglakaw sila sa Ginoo, mawagay sa kibaw, asa sila kwarta, asa sila mangaon, asa sila makainom. Kaya wag sila, takot lawas sila maglakaw sila sa asa. Ginoo ikaw yung bahala na mo. O sa dihang yun ang Ginoo, stay mo ning lugar. O isang iyaw na yung mayo, ang akong mensahe ning lugar. Sa dihang mo ingon ang Ginoo nila. Nga naka-start sila magpundok na makatawhan sama ni ini. Ang ilang gibuhat, manginabuhi sila. Buwas na may sa mga tao. Dahil ko ana to dili, para sila po piring, tanan, kaliho, o rin na ba ipasa din simbot, huwag nila pata na. Nga naman, kaya sila ganahan na mapandol ang mga katawhan. Nga anong gibuhat nila? Kaya kadaghanan sa mga tao, maguna-una mag sila. Isa sa lang panahon ni Pedro, ni Pablo, na ang reliyon sa kapang pangwarta. Kaya at that time, okay, gitudlo yun sa Ginoo, masuportahan ang mga katawhan na nangalagad sa Ginoo. Pero gigamit na yun sa mga karapari, ang kibosa si Pablo niya na kay gigamit man siya na nagigamit na ang ngalan sa relihiyon o ngalan ni Ginoo Jesucristo pagpangwarta. Sumatag panahon na siya mo tudlo, makapundok siya mga katawhan. Dito siya may ninyo. Hatagin mo kaya wag may kawan ron. Hatag mo kaya wag may ikuan ron. Wala. Dito siya. Manabaho sila. Now, naghibaw ko sa buong putang na paghibawan is tent maker si Pablo. Himos lang tulda. Okay? Muli ang sa kabutang na hibaw siya. Imagine mo lagi mo, usa siya kahalang doon kay nga tao, na mo na lang, tighimong tulda para magbuhi. Sa una, bisabuak siya nagwali, ang mga kwarta mag-abot-abot ra, labi na kung tanahon mo din na sa Leviticus, ang usad yun ni ka, abunda ang mga pare sa una. Kaya nga usa kadagahan ang ihatag sa mga katawhan para sa pari. Was na kayo taan nga ilang mapanunod, ikan sa Ginoo. Pero nato sila, dagahan sila butang ka rin sa rektor, no? Bana siya ni Judah. Okay? So sa ilang Juda, tagaan ang mga pari, utang talanon, pari si nani? Al. Si Al. Kung kang iyang banay, suportahan. Juda, di lang si Al ang suportahan. Tibuok banay ni Al. Tagaan Juda, dako kay lugar. Kung sa tanang mga hayop ni mo, tagaan sa nimo si Al. Tanang sa inani mo, tagaan nyo mo si Al. Tanan mo, yatag mo niya. Kung di lang kay siya, tibuok Juda. Kung bangong tibuok Juda, kadaghan sa tao, sa mga tao na nagsuporta sa pipila lang ang mga mamumuso, di sila butman hasta ilang mga anak. Okay? Tagaan ba sila lugar para sa ilang mga kahiyupan, di man lang kanon, matag-adlaw, sa kakanding yun sa kabanay. So ilang na sa nanggi, so yun na ka nanggi, umuwi, ikaw ba mo, ang trabaho ganis mga liway sa una, mas daghan sila tayo nga, nasa sa ila. Di para karon ang mga mamumuso sa Ginoo. Pero pag kumay mo, trabaho na kamayo, pasukan na juga, paksa na juga, tagaan na juga, kaya parang
Dapat ikay trabaho nila. Ilabi na kayo mag-ilor pamilya. Dili. Kadaghanan sa mga pari at that time, lara sila yung mga sanika ng mga scheduled na mga activities sa pagpangalagad nila sa Ginoo. And most of the time, nag-enjoy sila sa ilang pamilya nga naglakaw nga matinud-ano nga ilang kinabuhi na nga usab gayon diha sa Ginoo. So, sa kanang mga na full time, mas grabe ang panahon doon. Mas grabe. Mas lisod sa mga mag-full time. Kaya sa mga katawhan, huwag man kasabot, makinanglan nila suportaan ang mga katawhan na ngalagad diha sa Ginoo. Labi na, may mga butangan na atong makitang karon. Nangalingon si Pablo Limpi. Kami na bala ni Bernabe ang maghago. Nahatag siya din sa verse 7. Ato sa verse 8. Yun siya. Kinsa may sundalo nga nagsuo sa iyang kagalingon samtang nagalakad sa kasundaluhan. O mag-uma nga wala mukaon sa mga abot gikan sa iyang uma. O usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulo sa gatas nga gikan sa iyang mga hayop. Yun siya din. Nabay sundalo, nga siya sundalo, nga siya estudio sa iyang kagalingon na ba? Baka gibotang ang sundalo, gisiluha sa gobyerno. Yan isa man ang gobyerno, kitang tanan, kanang ginawa sa mga katawhan, kasi kaning mga maestra, kaning mga sundalo, kanang nangalagad sa opisina ng gobyerno, kita may nang hatag naglakan ako nagbayad mong tax. Huwag mo nagbayad tax, o di magkatungod, magsikit-sakit nila. Di ba magkatungod nga, maningil nila, o magkatungod nga, masuko nila, nga huwag mo tagda. Okay, so, kita na ang government, Yan yung siya, kisa may nag-uma, nga di mo kaon siya abot. Wag yun, nag-uma ka para muna sa tanan makataon ka. O mag-tender ka o mga sinani ka ng bubantay ka mga kahayupan. Of course, amang ka ng kahayupan, yun na yung hatag ni mo gatas, karne, amen? So niyo siya din walay tao nga in short, ni hago nga dili makakuha kung asa siya naghago. Naghago siya sa yuta, makakuha siya o pagkaon para sa kamalingon, kung siya banay, gikan sa yuta. Kung naghago siya sa mga kahayupan, bilis mga tanuman, makakuha siya mga abot, gikan sa kahayupan. Kung serbisyo siya, bisina, etc., nganhasad siya, makakuha sa iyang panginabuhian. Amigo si Pablo din. Ang akong gisulti, dili sa iya sa tao lamang. Siya dili lang sa tao. Kay ang balaod man, nagsulti usab ni ini. Verse 9. Mabasa na to sa balaod ni Moises ang lingon, ayaw hikti ang bakba sa baka samtang mag-ipok kini. Mga baka ra ba ang ikahingawan sa Diyos? Nagsulti din si Pablo na ang iyang gipasabot dili lang sa mga tao nga naa sa gawas nga nagpamuhat silang kawalingong panginabuhi. Kung dili usab, diyo siya, akong ituki din ang balaod sa Dios nga gihatag niya ni Moises. Magitawag ang balaod ni Moises. Unsa man yung balaod ni Moises?